Dili lang nawagdagan ni Manyeta. Mga hilabtanan mo! Mga tunok mo sa akong mga plano! Di Manyeta kanda ko! Ang angay ninyo! Mahiagom! Dili ka magbalampuson sa imo daw tayo tinguha! Dili! Nahimo si usa ka dako kayong bitin! O si Boto Tagta! Basta tuklauta na maong bitin! Dili ta angay magdugay din he! Mamiyata ka ron dayon! Hain na kay ha ang mga inutal! Wala na sila dili sa ilang nahimutangan! Oh? Naanak ko'y parol. Ang akong sinina. Oh. Naanak ko'y sinina. Dak! Nay? Ayaw pagsaba. Luwason ka na ba sa agta? Dali na, Tiban! Gusto! Ang lalaki nga ako nabihag! Agta, nagay-salamat. Kinahanglan nga ako siyang balikan! Wow! Mamiya na kita kay Basing, maabtan pa kita sa Encantada bigaon! Op! Wala sa dili! Bustia! Hain mo, mga inutal! Inyo kong gipalagot! Imo kong gihagit agta! Nangita jud kag paagi aron ko masukon nimo! Dili ka magmahay nako! Dili! Dili mahimo! Nga dili ko makapaliwato busa ka kalibutanon! Hadol na ang oras sa akong pagbiya dinhi! Sa dili madugay, tawgon ako sa among labaw! Ug papauli-una sa among ginharian! Sigurado jud nga silot ang labas na ko niini! Inikabot na ako sa among ginharian! Bustia! Bustia kang agta-ata! Ikaw na kaingon na ini! Unsa ka nindapita agta? Anhilaw na ta dinhi pansamantala ng kulasa. Teban, samtang nagapaniid pa ta sa palibot. Dili lang una muna ako ihatod sa inyo, Pinoyanan. Tuo di ay. Daghan salamat sa mong pagluwas na ko, ha? Agta. Way sa pa yan, Teban. Basta ikaw. Wapa sila mahiabot sa ilang Pinoyanan. Hain magkaha sila ginala sa agta. Abi na ko og dautan ka. Nasayo pra di ko sa kong pagtuo. Sama raw sab mi ninyo mga tao, Teban. Dili ta nang agta dautan. Time para good agta. Aduna ko'y nabantayan nimo. Dili ba nga gamahanan ka? Ngano nahadlo ka man sa Encantada migaon? Nga unta, mas kahadlukan pa man kagnaong kaysa iya, ha? Kalain ba po nimo mga istorya ng kulasaw? Imo man yung pakapinan? Ego naman kung kunag istorya sa tinuon. Dili ba na pwede nga naglikay ra ko? Tungod kay ang kamandag sa Encantada bigaon, dili basta-basta. Angay ka masayod ng kulasa. Nga ang kamandag sa Encantadang bigaon, adunay tunglo. O kung sikin sa gatong mapaakan, Teban, mamahimo usab nga bigaon. Nakuyaw ba po na, oy? Hinuon ang kulasa, di man sad ka mamatay kung mapaakan. Mamahimo lang kang bigaon. Mao ba di ay? Maong ganahan ka, mamahimong bigaon, hala pa paakid to. Maubitang naglikay ko kay di ko gusto nga mamahimo usab nga bigaon. Kay basinog tabano na nako na Steban. Joke lang, Teban, ha? Joke lang. Ang Encantadang bigaon karon. Unsa makaha ang sunod nga mahitabo? Kaya pa kahang panalipdan sa agta ang duha ka nila lang nga tawhanon batok sa Encantadang bigaon?
Mga ka-Nations, ayaw si Piata sa pagtanaw ang sumpay nining atong sugilanon. Saag nga dili ingon nato.